May daghang kahoy there guys. Libre na sugnod, libre sugnod. Dali ara nakabugha ni Mohan. Saka. Kumpiyansa ka. Kabagha man gani. Kahoy na ba? Mapriso ka. Kumpiyansa ka, mapriso ka. So, sa una, abot sa kudinig panilig sa una yung taon. Kani din ha. Ngare, natad pa rin mo sa una. Karoon na. Abot sa panilig diri sa una ba? Grabiha eh. Karoon na sa taon. Wala na yung natad na puro na tao kuan. Pero, i-move ng kuan diri tanan tahop. Very good, pwede mo dali. Wa na dyan ni siya kuan diri, wa na ni sagbot. Hala. Hala! Utoy, utoy! Ikaw ha! Ala, kupirong! Ah! Oh, diri ra! Naruto? Diri ra, dali. Dali. Ali lang ga! Ala, di man kaabot! Di man kaabot silang gingging! Naruto! Bunal? Dako kayong bunal di ha? Dali, dire. Dali, kaya dako kayong bunal. Bunal lang ka na ha. Magtuman ka. Ta, magtahakot tag kahoy ta. Ali, ato rin hakuton. Hala, naiaso to eh. Asan ibutanghan ito gawas? Ha? Sasangaw lang gingging ng kupirong-rong. Ang kupirong-rong ng gingging. Dako na among kupir. Dako na ang among kupirong. Dako na buyag. Among kupirong buyag. Isod baka arsahon na. Arsahon isod di ay sa sako. Di ihan nas kilid ra. Magsud sa aquarium kahoy guys. Kaya mong hakuton. Wa man ibig kuan kaadto kanira mang murag ka birtrap mo. Ano murag ka birtrap pag sila naka kandiyo ah. Ayun, hindi na pa na ako mamatay na ugma. Na yung kung parang tayo ng restaurant ba yung nagagaro ng patay ng masang ilaw. Wala magud maibot ni nga pangkuan. So sa pay mao gani ugma ra na magaog gani ha. Kaya kung magasigang kahuyan na imitan mga inaro ng ganda na. Gawa man ito gawa. Gawa panyawa magud na.
done. Tarik kita. Okay, kuhaan to. King to, nagbabaw. Si utoy-utoy. To. Tu. Libre ng sugnod. Kasi anhang, huwag mo uwan. Suntan ka eh. Di ba, maghakot tadi harap ko, ulang ka, asako. Okay. Kuwang pa na siya guys. Napidaghan dito. Among hakot sonon. Sige, gagama sa tanirik at baboy, doy. Ha? Oo. Para panganak na na siyang baboy. Ano na?